Iyok sa bulo, padayong pagrambo, halabira pa agusan. Sa gihiusang tingo, tananta mo duyo, halabira pa agusan. Kumusta na karon gud ang atong kampanya? So far, John, is 16 days more to go sa akong tanaw. All systems go na, election na lagi huwatan. Kay makita man ako ang kainit sa suporta sa atong katawhan sa Team Angel. So muna akong giingon nga gamay na lang pabuton ang mga tao mo desider na kung kinsay ilang pagapili o niini nga eleksyon. Pero ako nakita nga doon ay advantage ang Team Angel tungod sa endorsement kagihimo ni Presidente Duterte. Gob, nakita na mong pagkadago sa importansya nga ipakita ni Presidente Duterte nga gian niya ang ginunya diri sa Agustin del Norte sa Kabarbaran alang ang pag-endorso sa katawahan niya kanina. Tinood na, John, kay sabi nimo, sa Caraga Region, doon naman tayo lima kaprobinsya. Ang pinakagamay o butante ang Dinagat Island Province. Ikaduha ang Agusan del Norte, pinakagamay. Second to Dinagat Island. Ang Kabadbaran City po, component city lang siya. 53,000 lang kapin ang butante compared to Butuan City, nga mga 200,000 plus. Pero ang gipili yun ni Presidente Duterte sa pagbisita niya sa Caraga Region, ang Kabadbaran yun. Diyan mo makita kung unsa kaduol ang Kabadbaran kang Presidente Duterte. Kung dito mo sa pag-abot ng Presidente Duterte niya itong April 21, diyan po na ito makita kung unsa kasuod si umaabot kongresista Angel Amante ngadto kang Presidente Duterte. Unsa may implikasyon ini? Atong dumdumon nga si Presidente Duterte utog pa sa 2022 sa iyang pagka-presidente. Utog pa sa mundo na may tulog tuig na nahibilin ni Presidente Duterte. Mauni atong kumpasan nga tulog tuig nga nabilin mo translate ni og dako o daghan nga kauswagan nga moabot sa probinsya. Kung ang kongresista nato si Angel Amante, kung ang gobernador kaalyado ni Presidente Duterte o ni kongresista Angel Amante, nga rin na sa mga local officials sa nakalain-laing mga lungsod o siyudad sa Kabadbaran. Kay, anitabo mangod karon, nagkabahin-bahin ang atong mga leaders. Bisang tuod o magsuon si Congressman Erpi, o si Governor Angel, apang dahil lahi silang baruganan. Ang sikreto sa paglambo, ang pinag-iusa. Karon, ang kampanya sa PICAS, straight vote. Ang kampanya kung sa among partido, straight vote. Apan, kung adto ka sa PICAS mo straight vote, layo man sila ni Presidente Duterte. Whereas kung ari ka sa Team Angel, mo straight vote, dool kang Presidente Duterte, buti pa sa tot, dako o daghan ang madala nga kauswagan sa ating probinsya tungod ni anak nga kadool na to sa Presidente nga kutob ba sa 2022. Gawas niya na, Gob, lantaw na to, di naman binikapugnan ang kadaugan no, sa inyong team, labi na sa imo isip bagong gobernador sa probinsya. Unsay, puhon, malingkod ka, unsay mga naguna na yung programa ngay, posible nga imo dahil implementa sa sabi probinsya. Sabi nimo, daghan ka ita o daghan ka ita o problema sa ating probinsya. Ay, niagi naman ko diyan, niagi ko vice governor, board member, yan eh. Tingali na kasayod mo atong pilakadlaw milabay doon ay gira gani diha sa San Antonio. Oh, NPA versus Army. So buti pa sa bot, doon natin prevailing problem karon sa insurgency. Huwag sa atong kalinaw, no? Ikaduha, matag-adlaw. Ang ako yung unang mabagatan, inigmata, problema sa tambal,
problema sa doktor, problema sa ospital, buti pasabot. Dako pang kakuwangon, no? Doon na pa'y kinahanglan nga dako nga atensyon nga itong ihatag sa programa sa panglawas o medikal. Ikatulo, ang atong probinsya, agri-based, agrikultura. Kung magto ka dito sa Las Nieves, ari kas bukid sa Buena Vista, dari simbalan dapit, nindot na kayo mga karsada, lapad na. Mga farm to market roads aron ang mga produkto sa uma moabot sa merkado. Ang pangutana, natikad na ba nato pag-ayo ang atong agrikultura? Diha ta mututok. Atong palambuon ang agrikultura kay nagtuo ko nga mauni makahatag og panginabuhian sa atong mga katawhan. While si Governor Angel will serve as congresswoman, duol siya dito sa Manila, duol siya sa Malacanang, siya ang mo kuha sa mga dagkog ng mga proyekto nga dalhon din sa probinsya. Ako po'y mo take charge sa pagpalambo sa panganibuhian sa ating mga tao. Buti pa sa mo, nagkaroon na mubiya na si Governor Angel pagka-gobernador. Ang probinsya sa Agusan del Norte nagkinahanglan kung usa ka gobernador na human manumpa sa iyang katungganan pagka-gobernador, moderitso og trabaho, dili kay magtuon pa og unsay trabaho sa usa ka gobernador. Muna ikikinala sa itong probinsya. Tas-tas na po na kong kasinatian. Niyagi ko pagkakonsihal, board member, vice gobernador, tulo pa termino nga mayor, tingali ready na kung pumahimo ng gobernador. Muna akong gituruan na bagong job. Okay, Gop, imo lang parawagan ko sa katawhan. Alang sa katawhan, Agusano, nakita man ninyo ang pagkabahin-bahin sa itong probinsya. Kay bisang bagsuhon si Congressman Elpig, si Governor Angel, nagkalain-lain sila ng barugana. Ang solusyon nini nga panagbahin ang eleksyon sa Mayo 13. Inyong tanawon nga ang Team Angel, nagipanguluhan ni Kongresista Angel Amante, suod kayo ni Presidente Duterte. O si Presidente Duterte, doon na pa'y tulukatuloy na nabilin sa iyang presidency. Take advantage of it. Ato ng kumpasan kay ako gatuo nga kung ang Team Angel ang mulingkod sa kagamhanang lokal sa atong probinsya o sa mga kalungsuran o sa siyudad sa Kabadbaran, pusot-pusot ang mga kayuhan o mga kalambuan nga maabot tungod sa relasyon sa Team Angel nga very close to the President. Kumpasan na ito na. Karun pa ni sukad mahitabo. Huwa ni mahitabo sa miyagi mga panahon. Sumauna akong ihatag ninyo, inyog na hinuktukan pag-ayo, kinsa ni ining duha ka grupo ang labing duol kang Presidente Duterte nga mao'y makahatag ang kalambuan sa atong probinsya. Salamat. Thank you. Ugata, dirirata, kabaguhan na lang kang natong tanan. Kuyog na ta, magkaliusa, kitang tanan mo singgit halabira. Tuyok sa bulong, padayong paglambo, halabira pa.